Welcome everyone, mga amigo o kaparentihan. Hinaot unta kamo magdaghan aron akong views in taon mapunan. Pero open kini sa tanan, madili ingon nato o tao man. Sana po nasa mabuti tayong lagay, dila nato binisayon kay laway. Labi na di maayo ang atong lagay, tungod niya itong uwan nga walang humpay. Gusto nyo real talk? Eto, saliti ubay-ubayng bukid nga gibanlas. Tungod sa uwan nga way puwas, daghan itong kinabuhi ang nakalas. Tungod kay medyo giabtan sa dimalas. Ako mga pahasubo sa nahintungdan, tungod sa kasakit ngayong nagian. Hinaut unta sa dinalian, kaming taon matabangan. Sa mga kandidato sa eleksyon, karon na ang inyong panahon. Ipakita ang aksyon, dili ang inyong kamot-buton. Ni promise o balay, kung siya atong padagon, maayo tingali kung karon, nalang na nimo tumanon, kay ngit-ngit pas alkitran, nga ikaw magbadaugon. Bisan kang tagno sugabuyo, nalang ang imong unahon, di kinemen puhon, sila magkaingon, dili day kaboriton, o ila kang padagon. Ayaw lang taon pag presidente, kay masikit ang tanan ang masikwate. But wait, huwag masyadong mag-alala. Si nanay laging nauuna, sigun pa niya sa mainstream media. Sana ang tulong parating na, di lang unta na istorya. Huwag mo nang isama si Darna, baka maging photo op pa ang pamamahagi ng tulong sa mga biktima. Pag sinabing presidente, dapat ka maupare. Dili kay patakalag ayre, panahon sa debate. Nagmukha kang torpe, pre. Vice Presidente dapat intelihente. Sama ni Inday Sara Duterte. Di ko anang nagilak-hilak nga diskarte. Naong gahiwi-hiwi, muragyo giatake. Unsa na inyo istoryahe. Kung di ka kauyon sa akong story, imo na pre. Padayon sa imong gipili o butohe. Ato na lang ta magsubay sa Mayo 9. So paano? Ani na lang ko. Good luck na lang sa imo o sa imong kandidato. Bye-bye mga brats.